Mayong udto sa inyong tanan dinha, mga kaigsuonan, mga kahigalaan diya sa Davao City Jail. Ug kumusta kamong tanan? Hinaut ta nga safety lang gyapon kita hangtod nining panahonan pinaagi sa grasya ug sa kaluoy sa Ginoo. Ug akong balikan sa pagpahinumdum kanato nga naa kita sa serye Nanungod sa Langit. O nini nga udto atong pagatubagon ang pangutana, asa man paingon ang mga nangamatay diha ni Kristo karon? Unsa may ilang pangadtuan? Duha ka hugna sa bersikulo nga akong pagbasahon. Ang una, ikaduhang Korinto 5, bersikulo 1 hangtod sa 10, unya. Pilipos kapitulo 1, bersikulo 21 hangtod sa 23. So akong basahon ang ikaduhang Korinto kapitulo 5, bersikulo 1 hangtod sa 10. Kining atong lawas karon nahisama sa balay nga atong ginapuyan, samtang ania pa kita sa kalibutan. Dili nato igsapayan kung mamatay ang atong lawas. Kay nasayra nato nga may ihatag ang Dios kanato nga bag-ong lawas nga atong pagapuy-an dito sa langit. Kini dili binuhat sa tao kundi sa Dios. Ug dili na gayud mamatay bisan kanusa. Sa pagkakaron, nagaagulo kita kay nangandoy kita nga makapuyo na nianang lawasa dito sa langit. Aron nga kung masulob na nato kanang lawasa, dili hikaplagan nga hubo ang atong kalag. Samtang ania pa kita nagapuyo ni ining lawas nga yutan-on, nagaagulo kita tungod sa kalisdanan. Dili tungod kay gusto nato nga mamatay, kundi gusto nato nga masuluban sa lawas nga langitnon. Aron kining lawas nga may kamatayon, mailisan sa wala na gayoy kamatayon. Ang Dios mao ang nagaandam kanato aron madawat nato kining bag-o nga lawas, o gihatagan niya kita sa Espiritu Santo aron masiguro nato nga kini buhaton gayud niya. Busa, dili kita magmaluya bisan nasayra nato nga samtang ania pa kita niini nga lawas, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kaysa pagkakaron, nagakinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sumala sa atong makita. Wala kami maluya bisan pa og gusto unta namo nga biyaan na kining lawasa ug mopauli didto sa Ginoo. Busa, bisan ania pa kami dinhi o didto na kaniya, gusto namo nga malipay ang Dios kanamo. Kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kay Kristo sa kaulahian aron hukman niya. Ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos base sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. Then Pilipos kapitulo 1 bersikulo 21 hangtod sa 23. Alang kanako ang akong kinabuhi alang gayud kang Kristo. Ug kun mamatay man ako, may kapuslanan gihapon, kay makig-uban na ako kaniya. Wala ako masayod kun asa sa duha ang akong pilion. Tungod kay gusto ko na nga muuna kaninyo sa laing kinabuhi o makig-uban kang Kristo. Kay mao kini ang labing maayo alang kanako. Apan, kung sa akong pagpabilin dinhi may mahimo pa ako, maayo usab kana. Sa atong ginabasa nga duha ka hugna sa mga bersikulo sa Korinto ug sa Pilipos, may mga gipanghisgutan didto ni Pablo nanungod sa unsay mahitabo kung mamatay, asa paingon ang usa ka Kristohanon mamatay. Unsa kay mahitabo sa di pa mobalik si Ginoong Kristo sa mga nauna kanato nga mitaliwan? Diin kana sila ibutang o asa ka sila karon? Mao ni atong tubagon nga mga pangutana, di ba? Kaysa atong natun-an tumiaging adlaw nga adunay eternal state nga bag-ong langit o bag-ong yuta. Okay? Pero kana mahitabo kung matapos lamang ang paghukom sa tibok nga kalibutan, kay gunubon kini nga atong daan nga kalibutan, sumala sa panagna sa propesiya
mauna ang murag last stage in the history no sa propesya nga kining atong kalibutan karon gub-on sunugon kini sa Ginoo. Ang una nga kalibutan gi hukman sa Ginoo pinagi sa anaw, baha or lunop. Pero ang paghukom sa Ginoo sa niining atong kapanahunan o paabuton sa kano ka sa umaabot dili na tubig kundi kayo sunugon ingon pa ni Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 unya bayluhan sa Ginoo bag-ong langit o bag-ong nga yuta, new heaven o new earth. So dunay eternal state nga giingon nga atong natun-an nga is a physical state. Pero karon kay wa pa man na may tabo, wa pa man moabot ang Ginoo. Sa mga nangamatay nauna nga to ang mga kaigsuonan nga gikuha sa Ginoo. Asa man na sila karon? Daghang mga pangutana nanungod sa langit nga nakahatag og interest kanato. Tungod kay di man nato manigar kung miuna ang atong mahinigugma, atong mga kaigsuonan, atong mga higala, ma-interest gyud ta nga magkita batan di man ta magkita nila. Asa man to sila paingon. So sa dili pa moabot si Ginoong Hesukristo sa ikaduha niya pagbalik, in between sa eternal state sa pag-abot sa new heaven o new earth o sa dili pa mo balik si Ginoong Kristo hangtod karon asa man kana sila karon nato asa man unsa man ang lugar nga ilang ginapadulngan. Daghang mga eksplanasyon kung diin ang kalag sa usa ka Kristiyanon moadto niining panahon nga wala pa ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Ang unang panguna-una kanang ginatudlo nga may soul sleep, natulog ang kalag. Buting no, natulog ang kalag nga pagkamatay sa usa ka Kristohanon ang iyang kalag murag na unconscious unya pukawon na sa panahon sa pagkabanhaw mo na gitawag nato nga soul sleep. Okay. Mo ang doktrina sa soul sleep no, natulog niya pukaw na sila kung sa pagkabanhaw sa pag-abot ni Ginoong Kristo. We don't ascribe that. Dili nato nga na ginasagop nga kamatuoran tungod kay maprubahan nato nga ang kalag dili naga-soul sleep, dili lang natulog. Ikaduha, particularly kini sa itong mga kahigalaan ng mga Roman Catholic. Ang mga Romano Katoliko nagatudlo sa purgatorio nga kini usa ka estado nga kung ang usa ka kalag namatay dalhon sa purgatorio unya dinhi magpenitensya siya aron mahinlo ang iyang kalag in order nga mapreparar siya dito sa langit. Mura bag diha siya i-purge no. Mutawag na purgatorio, i-purge, murag limpyuhan. Mao na ang ginatudlo sa Roman Catholic nga wa po na sa Bible. Di na to nababasa sa Bible. Ang ikatulo nga konsepto kanang gitawag sa Biblia nga lugar nga Hades, Hades or Hades. Kini mao ni ang puy-anan sa mga patay, abode of the dead. Kini usa ka lugar nga diin ang matarong ug ang mga dili matarong dinao sa ibutang sa dili pa ang paghukom. Sa Old Testament, ang ilang pagsabot nga sa nagatulo ining Hades, nagatulo sila nga kining konsepto sa abode of the dead kay kining Hades sa Old Testament manguni nga konsepto nga ingon nila nga kini nga konsepto nga naa karon sa lugar sa mga patay na-apply po ni sa bag-o nga testamento. Pero atong tanawon nga
kini nga mga conceptions or mga ginatudlo, doctrine of soul sleep, purgatory, Hades, naapoy mga loopholes nga di nato madawat kini nga mga concept about sa kudiin ang mga patay mo adto, ang kalag nga mga Kristohanon mo adto, ug ato na matun-an bayan-bayan, no? So, ato ning aninawon usa o klaruhon nga dunay eternal state nga giingon diya sa Bugna 21:22. Pero before kana kay wa pa man ang eternal state nya naa namin nga matay nga mga Kristohanon karon diin kining intermediate nga lugar o diin ng lugar nga mo gitawag nga langit ay wa pa man ang new heaven and new earth sa Revelations 21 and 22. So kung ingon kita nga kung may namatay nga ato igsuon nga salamat sa Ginoo kay si lola or sa akong igsuon nga mitaliwan tuan na gyud sa langit, dili na nato ginaisip o ginahunaan nga tuan naa sila sa new heaven and new earth kay wa pa nang new heaven and new earth. So unsa may atong ipasabot ana nga naa sila sa langit? Ang dako nga pangutana mo ni nga do na bay mga bersikulo nga mosuporta nga naay langit nga gawas nga gisulti diha nga may bag-ong langit ug bag-ong yuta nga mao nang eternal state, pero sukwahi kining tawgon nato siguro ni nga intermediate heaven, kini ang langit karon pero usahon kana sa panahon nga moabot ang panahon nga himuon or ipadayag sa Ginoo ang bag-ong langit ug ang yuta. So atong klaruhon ni nga dunay gihisgutan sa Biblia nga usa ka lugar nga naa ang presensya sa Ginoo. Gitawag nato na nga langit pero di na nato matawag nga eternal state, in a sense ka parehas sa new heaven and new earth nga makita nato sa Revelation 21 o 22. Paano man nato mahibal-an nga dunay lugar nga ingon niya ni unsa may gipadayag sa Biblia? Paano nato mabalaan nga iba kini o lain kini sa gitawag nga Hades? Kanang Hades sa Biblia. Okay. Una, atong sabton unsa ng Hades. Kanang Hades nga giingon sa Biblia gikan na sa pinulongon nga Griego. Ug kana nga pinulongon gisagop kana aron ilarawan kung diin ang lugar sa mga patay. So simply, ang kahulugan na ni lugar sa mga patay. Sa Hebrehanon nga pinulongon gitawag na nga Sheol kay kaning Hades Griego man na. Sa Hebrehanon nga pinulongon sinultian Sheol. O kini gitawag nga abode of the dead, lugar sa mga patay or sa simpleng nga pagistorya, graveyard, grave, lubnganan. So para gyud nga ang atong pagatun-an or ang atong belief, ang atong pagtuon hinungod ining langit nga pangigatuan sa atong mga igsuon nga nauna kanato nga moderitso sila, atong tanawon gyud ang Biblia para mahimong sound doctrine. Duha ka butang atong tan-awon dinhi para mahimo kini nga factual, nga reliable, nga atong matuhan gyud nga mao ni ang tinuod nga kamatuoran. Una, kung ang Biblia ba nagtudlo niini. Okay, unsa may gitudlo sa Biblia? Una, ang Biblia nagatudlo kanato nga si Kristo ming bayaw dito sa langit, mikayab dito sa langit. Ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan didto sa langit. So naay langit nga naa karon si Ginoong Kristo. Naa siya nga lingkod sa tuo sa Amahan.
sa puloy-an sa Dios diha sa langit. Ikaduha, nga giingon sa Biblia, ang mga kalag sa mga tumoluo, ingon pa ni Apostol Pablo, nga kung wala sila sa lawas, naa sila nakig-uban sa Dios. Absent sa body, pero present sa Ginoo. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 8. Wala kami maluya, bisan pa og gusto unta namo nga biyaan ang kining lawasa ug mopauli didto sa Ginoo. Yung sa nga biyaan kini nga lawas, yutan-on nga lawas ug mopauli na dito sa Ginoo, present na ka sa Ginoo. Og sa Filipos 1 bersikulo 23, ingon ni Pablo, wala ako masayod kun asa sa duha ang akong pilion. Tungod kay gusto ko na nga muuna kaninyo sa laing kinabuhi ug makig-uban kang Kristo. So, ang Biblia nagatulo kanato nga si Kristo mikayab dito sa langit, human siya sa pagkabanhaw, mi-ascend siya, mikayab dito sa langit. O ang mga Kristohanon, nga ang mga kalag nila, makig-uban sa Ginoo, makig-uban ni Kristo niya ng lugar. So kung atong i-conclude kini, tungod kay si Kristo naa sa tuo sa iyang amahan, nagalingkod, unya ang tumuluo nga namatay, makig-uban sa Dios. Ang tumuluo nga namatay, mungadto gyud sa langit nga naa si Ginoos Kristo. So, kini nga lugar gitawag kini nga presensya sa Dios, purianan sa Dios nga muadto ang tumuluo nga namatay. Karon, dunay mga dili mo dawat niini nga mga maga-object ani nga pangunahuna. Tungod kay ingon nila nga God is omnipresent. God is present everywhere. Ang Dios daw naa sa tanan nga lugar, di ba? Mao na usa ka doktrina nato sa Ginoo nga ang Ginoo naa sa tanang lugar. Itawag nato nga God is present everywhere. Kung ang Ginoo daw naa sa tanang lugar, di kinahanglan kinahanglan matug langit kay naa man Ginoo sa tanang lugar. Mungingon sa Salmo 139, nga ingon sa nagsulat dinha sa Salmo 139, bersikulo 7 ug 8, asa man ako moadto aron makaikyas sa imong espiritu, makatago ba ako sa imong presensya? Kung mosaka ko sa langit, atoa ka. Kung moadto ko sa dapit sa mga patay, atoa ka usab. So kung diin ko moadto ning kalibutan na og sa langit ug sa impyerno ug sa diin man naa ang Dios, so di na kinahanglan nato nga naay lugar nga langit kay naa naman Ginoo sa tanang lugar. Pero di pud na mao ang atong masabtan sa Biblia kay ang langit giingon nga usa ka destinasyon, dili lang nga espiritual nga konsepto nga naa ang Dios kundi usa ka destinasyon, di ba? Unya, naapoy objection ani nga kini nga lugar dili siguro ni matawag nato nga langit kay paraiso man ang tawag ani. Kay nganuman kung atong basahon ang giingon ni Kristo sa kawatan didto sa cross nga nagingon niya nga Ginoo hinumdumi ko sa imong gingharian kung moadto ka na sa imong gingharian. Ingon ni Kristo sa Lucas 23:43 na katong usa ka kawatan nga tupad niya nga gilansang usab sa cross. Mingon si Jesus kaniya, tinuod kining isulti ko kanimo nga karong adlaw ikauban ko ikaw sa paraiso. So naay paraiso nga gihisgutan ni Ginoong Kristo. O kini nga paraiso ingon pa nila dili kuno kini langit nga parihag gyud sa gipuy-an sa Ginoo. Kay kini kuno nga paraiso lugar kini kay kining Hades nga akong gisgutan nga Hades nga mao ni ang sa Old Testament nga konsepto nga lugar sa mga patay. Duha ni ka compartment, duha ni ka kwarto. Okay? Ang katunga mao ni ang paraiso nga naa didto ang mga matarong nga mga kalag. Unya ang mga dili matarong nga kalag naa sa pikas nga bahin. So natunga kining Hades. Okay?
Mao ni ang pagtudlo nila nga ang Hades ug ang Paraiso pareha lang. Pero dili nato pud ni madawat, no? Tungod kay sa akong nag-ingon, ang Hades di man pud napuy-anan sa Ginoo. Kay ang heaven man gyud puy-anan man gyud sa Ginoo. Ato na mabasa nga si Kristo mikayam ngadto sa langit o naglingkod sa tuo sa Amahan. Unya ang tanan nga tumuluo nga namatay, makig-uban ni Kristo dito sa langit. So dili ni ang Hades, dili ni ang katunga nga bahin sa Hades nga ginatudlo sa niini nga mga nagatudlo nga ang Paraiso katunga nga bahin sa Hades. Okay, tanaw na to kining Paraiso. Unsa man ang Paraiso? Ang Paraiso gikan di ay kini sa usa ka pinulongon sa Persya, kanang Iran karon Persya. Ug ang kahulugan ining Paraiso, walled garden. Garden nga gibutangan gipalibutan og kural. Kinural nga garden. So dili ni mao nga dili gyud iktukma nga mao ni ang Hades, okay? Kay tan-awon pud nato ang kamatuoran giingon diya sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 8 nga kung wala na ko nining lawasa makig-uban ako sa Ginoo, mupauli na ako sa Ginoo. To be absent from the body is to be present with the Lord. Nga balikan nato ang Lucas 23:43 sa giingon ni Kristo nga makig-uban ka kanako sa Paraiso. Okay? Unya ato pong tan-awon ang testimony ni Pablo sa ikaduhang Korinto 12:1 hangtod sa 4. Kay na-experience ni Pablo pod nga iyang gisulti nga nakaabot siya sa Paraiso, di ba? Ikaduhang Korinto 12 bersikulo 1 hangtod sa 4. Nasayod ako nga walay kapuslanan kun magpasigarbo ako bahin sa akong kaugalingon. Apan napugos ako. Karon isaysay ko kaninyo ang mga gipakita o gipadayag sa Ginoo kanako. Diha na ako kang Kristo sa dihang nahitabo kini kanako. Ug mga 14 na katuig ang milabay. Nga ako gidala ngadto sa ikatulo nga langit sa Paraiso. Ambot lang kun ang akong lawas didto bagayod o ang espiritu ko lang. Ang Dios lang gayud ang nasayod. Nakaabot ako sa Paraiso ug may nadunggan ako nga mga pulo nga dili malitok ug wala itugot nga isugilon ngadto sa mga tao. Karon ang tukma nato nga konklusyon nga kung atong ikumpara ang gingon ni Pablo nga nakaabot siya dito sa ikatulo nga langit ug kini nga ikatulo nga langit Paraiso. Ug si Kristo nagsaad sa kawatan nga karon dayon makig-uban kanako sa Paraiso. So kana nga Paraiso naa si Kristo, naa po dito ang kawatan ug mao po ni giadtuan ni Pablo sa dihang gidala siya dito sa ikatulong langit. Okay. Diri kita sa Bugna kapitulo 2 bersikulo 7 sa sinulat naman ni Juan. Sinulat ni Juan siya man ang author sa Revelation. Bugna kapitulo 2 bersikulo 7. Ang naminaw kinahanglan nga maguna-una kung unsa ang giingon sa Espiritu Santo ngadto sa mga iglesia. Ang mga nagmadinaugon tugutan ko nga mukaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi ug kini nga kahoy atua sa Paraiso sa Dios. Nagaisgot naman po dinhi si Juan nga ang mga madinalag-on nga mga Kristohanon sa panahon nga ihimaya sila makakaon sa bunga sa kahoy nga naa sa tunga o naa sa Paraiso sa Dios. So naa na pud ang gisgutan dinhi nga bunga sa kahoy, tree of life. Kahoy sa kinabuhi na bunga sa kahoy sa kinabuhi, the tree of life. Okay. So atong tandaan na kining tree of life, kahoy sa kinabuhi, mo biya ni nga didto sa garden sa Eden, di ba? Sa diha si Adan at si Eva.
nga sa pagpakasalan ni Adan ug ni Eva gipalaya sila kay basin kuno nga di ba kay ang gikaon ni Adan ug ni Eva nga bunga to sa kahoy o itawag ko to diyan, the tree of the knowledge of good and evil. Bunga to sa kahoy lain nga kahoy tungod kay makahibalunan sila kung unsang maayo unsay dautan. Pero nay usa ka kahoy dito so nga tree of life. Miingon ang Ginoo nga ato silang palayaso na dinhi basig makakaon pa sila niana nga bunga. So kung atong i-kumpara kini sa testimonyo ni Pablo, sa gingon ni Kristo, sa gingon ni Juan sa bugna, kini nga bunga kini nga tree of life naa sa paraiso, ginakumpirma ni Pablo nga kining paraiso mao ni ang langit ug ato pud ning masabtan nga sa giingon ni Kristo nga sa kawatan nga karon dayon naa uban ka nako sa kong paraiso nga diretso gyud sila sa presensya sa Ginoo. So kining paraiso mao ni ang Garden sa Eden, the original nga paraiso nga kadtuan sa matag usa nga namatay karon muditso gyud na nga lugar. So inatunta nga makuha ninyo no nga kini nga paraiso, okay, mao ni ang langit, okay, nga naa dihang Ginoo nagpuyo. Okay. Kung basahon nato ang Bugna kapitulo 22 bersikulo 2 nga ato ning gitun-an sa miaging adlaw. Basahon ko Bugna kapitulo 22 bersikulo 2. Og midagayday kini sa tunga sa karsada sa syudad sa isig kadaplin sa maong suba adunay kahoy nga nagahatag og kinabuhi ug nagapamunga og 12 ka higayon sulod sa usa ka tuig kausa matag bulan ug ang mga dahon ini gigamit nga tambal alang sa tanang mga tao. Kini nga tree of life o kahoy sa kinabuhi, one day kung moabot na ang bag-ong Jerusalem, manaog gikan sa langit paingon dito sa bag-ong yuta, bag-ong earth, bag-ong kalibutan diay, no? Bag-ong yuta, new earth. So buting nun nga kanang paraiso karon nga pagatuan sa mga nangamatay diha kay Kristo, eventually sa eternal state na, sa panahon na hukman na ning kalibutan, sunugon na ning kalibutan, mauna ang manaog gikan sa langit, unya mao na ni mo ibutang sa Ginoo sa bag-o nga kalibutan. So ang atong konklusyon ani nga kining paraiso, Garden of Eden, mauni ang langit karon. Unya kini manaog gikan sa langit o usa ka adlaw mauni ang makita nato diha sa New Jerusalem. Okay? So mauni ang atong makita sa mga bersikulo nga atong gibasa. So mauni ang immediate presence sa Ginoo kung ang usa ka Kristiyanon mamatay karon diretso gyud siya sa paradise. Mao nang lugar nga nagipuy-an sa Ginoo, mao na ang langit karon. Pero napoy bag-ong kalibutan nga manaog kini nga langit o makig-usa sa bag-o nga kalibutan. So doon na ba'y mga makita nato po mga bersikulo sa daan nga testamento nga magapahayag nga mauni ang atong batunan nga pagtuo nga dili ni Hades kundi ang paraiso gyud ni nga gipuy-an sa Dios. May gisulat ang Salmo sa Salmo 16 bersikulo 11. Akong basahon sa bersikulo 11. Salmo 16. Ginatuduan mo ako kung unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Uban kanimo hingpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. No.
sa English pa, in your presence there is fullness of joy. No? Uban kanimo hingpit ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. Daghan ang panghuna-huna kini nga bersikulo, pero ang tukma gyud nga paghubad ani nga bersikulo mo ni nga kini usa ka propesiya. Naa ni prophetic sense kanang propesiya hanungod sa kay Ginoong Hesukristo. Naa ni messianic kana bang panagna kini nanungod kay Kristo Jesus. Nga nagatudlo kini sa nga human nga mga lansang si Ginoong Kristo mag-antos, dili siya moadto sa lugar sa mga patay, nga kanang lugar sa mga patay nga there is walay kalipay dito. Kung kini nanungod sa kay Kristo, dito siya sa langit. So buting nun nga sa pagkamatay ni Ginoong Kristo, nga pag-ingon niya nga sa imong kamot itugyan ko ang akong kalag. Mahimo dako ang atong posibilidad, ang dako ang atong appropriate nga atong pagatuuhan nga midiretso siya dito sa presensya sa Dios. Okay? Kay kining gingon niya sa Salmo 16 bersikulo 11 nga kung kay Kristo man gyud nga prophecy, no? Dili siya madto sa Hades nga lugar to sa mga patay nga naang pag-antos. Okay? Dito gyud siya sa langit. Okay? Sa Salmo 23 bersikulo 6 usab nga gisulat kini ni David sa Salmo 23 bersikulo 6. Nakasiguro gayud ako nga ang imong kaayo o gugma kanako magapadayon sa tibuok kong kinabuhi ug mopuyo ako sa imong balay Ginoo hangtod sa kahangturan. Kung ikumpara nato kining gisulti sa Salmo 23 bersikulo 6 ug sa 2 Corinthians 5:8 ug sa Filipos 1:23, makita nato nga ang mga nangamatay kay Kristo diretso gyud nini nga lugar nga gitawag nga paraiso nga mao ning langit nga gisaad sa Ginoo. So sa dihan si Kristo ay kay namatay sa cross, no? O ato ning ma-interpretar nga iya po ning gisulti sa kawatan nga diretso ka uban kanako sa akong paraiso. Murag tukma ba? Murag bag giingon niya sa kawatan nga karon dayon uban ka sa akong paraiso. Mao putoy gituan sa kawatan ug mao putoy gituan gidiretso giatuan ni Kristo dayon human siya namatay, human siya nabugtuan sa iyang ginhawa. Unya naay mga pangunahuna lagi nga unsa man tong Abraham's bosom sa Lucas 16. Okay, daghan mo pud maingon nga ngano man tong sa istorya ni Lazarus ug sa dato nga tawo, di ba? Si Lazarus ug ang dato nga tawo di sa Lucas 16 na istorya nga kaon na si Lazarus sa mga mumho, wa maluoy ang dato niya, namatay silang duha. Unya karon gidala sila dito sa human sila nangamatay, naa si Lazarus sa Abraham's bosom. Unya ang dato tuad dito sa kalayo nag-antos. Karon mo ni gyud pagtuo nga kana kunong giadtuan ni Lazarus nga Abraham's bosom, mao na adtuan sa mga tao karon nga nangamatay didto. Sakto ba pud na nga pangunahuna? Now atong hisugot atong tan-awon ang kultura, unsa ang pagsabot sa mga tawo sa panahon ni Kristo nga gisulti kini niya nga istorya. Okay? Atong sabton unsay meaning para sa ila ni adtong panahona ang Abraham's bosom. Kining Abraham's bosom usa di kini sa
palananawon or larawan sa banquet, Eastern banquet, kana bang magsalusalo. Ang Eastern banquet o pagsalusalo, dunay pagkaon nga daghan, kalipay, no? Music, na ay daghang mga bisita, daghang handa, no? Unya, ang mga bisita naa sila sa duol sa host, no, labi na gyud ang mga suod nga bisita. Unya napakigkuan sila, sandurot sila. Kay suod man sila, nagkalipay, nagkasaulog uban sa host sa ilang fiesta o sa ilang saulog, di ba? Ang makita nato dinhi nga larawan sa panahon sa the banquet nila ni Jesus Cristo, itong Last Supper ba, di ba? Kadtong gihimo ni Juan nga misandig siya kay Kristo, di ba? Kay kini pwesto kini o posisyon kini nga ato makita nga ang mga disipulo kaon uban ni Kristo nga nagaalirong sila, mao na ang imagery, mao nang larawan sa bosom. Okay? Nagsaulog, napakigsalo, nagkalipay sila nga imagery or larawan. Okay? Subot ingnon nga spiritual nga picture nga si Lazarus nagkalipay gyud nga uban siya ni Abraham. Okay? Maon ang picture nga makita nato sa Lucas kapitulo 16. Unya kana nga picture dili kana nga naay lugar bitaw nga nahuwa ang Hades into isa ka na diri ang Abraham's bosom, or naa diha si Abraham nga kalipay ang mga kalag nga righteous, unya diri sa pikas pod nagaantos si Lazarus. Yeah. Kay mao ni ang kasagaran panghuna sa Hades. Kay ang Hades, sa ako ning giingon, lugar gyud ni sa mga patay. Abode, no, nga gisgutan nga way kalipay kay grave, ano, graveyard. Okay? So sa akong emphasize dinhi nga si Lazarus gi-describe nga may kalipay nga uban ni Abraham. Okay? Karon ang pangutana na pod nga kining paraiso nga langit karon, physical ba ni? Is it a physical place? Okay. Lisod ding pangutana tubagon kay ang atong pagtuog yun nga langit, di yun physical, kay anything magod nga mga physical atong mahuna-hunaan na kay dili mulungtad, madunuton, tanan nato makita, di ba? Kay ingon nga ang tanan nga makita ning kalibutan mo dunot. Okay, basta makita, physical, material, dili na mulungtad. Okay? Pero tanaw nato, no? Kay ang mga gisulti sa Biblia, ang mga naitabo sa Biblia, mga bersikulo nga itong mabasa, nagatudlo na ito nga may lugar yun nga langit. Pareha sa Binuhatan Kapitulo 1, bersikulo 11. Ingon ang mga manugtunda, mga anghel sa mga ginutunan. Unya misulti kining duha ka lalaki, mga anghel kini. Kamo mga taga Galilea, nganong nagatindog pa man kamo ni dinhi nga nagahangad sa langit? Ang Jesus nga inyong nakita nga gidala ngadto sa langit, mubalik dinhi sa kalibutan. Ug kun unsang pamaagi siya gidala ngadto sa langit, ingon usab ni ana ang nga pamaagi ang iyang pagbalik. So naay destinasyon, naay lugar nga gingadtuan ni Kristo, nya mubalik siya gikan sa langit paingon sa ato dinhi. So ang pagbayaw o pagkayab ni Kristo dito sa langit, naagi destinasyon, naay lugar, di ba? Juan Kapitulo 14. Ingon ni Kristo sa mga gitutunan, kung tuan na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo, mubalik ako karon aron kuhaon kamo,
aron nga kun asa ako atua usab kamo, nay lugar nga giandam. Okay? Unsa man ni lugar? Pisikal ba ni nga lugar? Nya si Esteban pod sa dihang lutos niya, batuhon na siya sa Binuhatan Kapitulo 7 bersikulo 54. Apan si Esteban nga gigamhan sa Espiritu Santo, mihangad sa langit o nakita niya ang gahom sa Dios nga nagasidlak og si Jesus nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios. Although vision na ni, pero nagakahulugan nga may lugar. Okay. Adunay usa ka manugsulat nga si Wayne Grudem. Akong basahon, no? English man ning iyang komento, ingon niya, Stephen did see more than mere symbols of a state of existence. Di lang kuno nga simbolo lang to, kundi yung pa niya, it seems rather than his eyes were open to see spiritual dimension of reality which God has hidden from us in this present age. Nga ako na yung spiritual dimension nga dili pagi padayag sa Ginoo kanato karon. A dimension which nonetheless really does exist in our space-time universe, and with which Jesus now lives in physical resurrection body, waiting even now for the time when He will return to earth. Okay, usa ka physical nga lugar, pero di nato ma-imagine, pero naa naga-exist ka na nga lugar. Kadunay spasyo, space, kay ngumpa din anything that has space, weight, and mass, and matter, no? Matter occupies space and time, ng space and has weight. So, dunay espasyo, dunay lugar nga giingon sa Biblia nga ginatuan ni Kristo o gikan didto mobalik sa din sa kalibutan. Ngano man gyud nga reluctant kita ba morbag lisod sa ato bitaw dawat nga ang langit physical? Mao sa akong giingon nga associated lagi ang makita nga mga butang o mga dili mulungtad, madunot, yung nana, no? Pero basahon ko sa Hebrehanon Kapitulo 9:11, nunungod ni sa ginatudlo nga about the tabernacle, no? Hebrehanon Kapitulo 9, bersikulo 11. Apan karon miabot na si Kristo, ang atong Pangulong Pari, sa mas maayong nga pamaagi. Misulod siya sa tulda nga mas hingpit, tulda, tabernacle. Dili kini hinimo sa tao ug wala kini dinhi niining kalibutana. Bersikulo 24, Hebreano 9:24. Kay si Kristo wala mosulod sa balaan nga lugar nga hinimo lang sa tao, nga hulagway lang sa atua sa langit kundi sa langit mismo siya misulod. Ug karon atua siya didto nagatubang sa Dios alang kanato. Gihulagway ang langit pareho sa tabernakulo nga gipaanggid niya nga ang tabernakulo din sa yuta hinimo sa tao, pero ang langit hinimo sa Dios, dili man hinimo sa tao. Muna ang lugar nga didto siya misulod. So kini nga comparison nagatulo ka nato nga kung physical ang tabernacle, ang langit physical pud nga diin siya dito misulod, dili lang konsepto. So kining atong earthly tabernacle, no, so ang pagtudlo sa balaan nga kasulatan labi na gisulaan nga testamento, ang yutan-on nga tulda, tabernacle, templo or tabernakulo, tanan nga ginahimo nga mga rituales, hulagway di kini, figure kini sa tinuod, shadow kini sa substance. So ang nakita sa tabernakulo din sa yuta, hulagway lang din or shadow kini sa substance nga makita sa langit. Buting nun nga, kopya kini kung unsa ang tinuod nga makita dito sa langit. Di ba ang Biblia sa Genesis tudlo ka nato ang libro sa Genesis nga ang tao gihimo sa imahin sa Dios, di ba?
God created mankind in His own image. Mahimo ba pud nga atong naon o atong iparalel ba nga gihimo sa Dios ang yuta in the image of heaven? Kay gihimo sa Dios ang tao sa imahen sa Dios. So ang langit o ang yuta o ang kalibutan, ang kalibutan gihimo niya sa imahen sa langit. Muna nga ang new heaven and new earth dili mga bag-o nga mga butang nga matingala kitang mabuti nga wa man kundi makakita ni mga butang kundi mga pareho nga mga itsura nga butang, may mga kahoy, may garden, syudad, pero bag-o lang gi-redeem lang sa Ginoo. Dili bag-ong ito nga wa gyud nato makita, mga aliens ba. Wa gahimo ang Ginoo og bag-ong yuta o bag-ong kalibutan, bag-ong langit niya. Gahimo sa laing tawo nga murag aliens ba. Kita, pareha gyud kita nga mga tawo, ibutang lang dito in a glorified body. So, sa giingon pa ni sa usa ka author na si Lewis nga ang mga bukid sa makita nato ang hills o valleys sa langit nga makita nato mao pud ni atong na-experiencehan karon nga ang mga bukid o mga makita nato dinhi sa kalibutan kopya ni sa original kay mao di ang langit ang atong yuta ang atong makita di sa kalibutan no di na murag copy na sa original nga mao ang langit sa ulayan nga kita atong makitaan no dili substitute ang yuta sa langit kopya lang shadow di ba so ang ato nga kalibutan okay replika no pero kadtong kung kanang langit nga atong ginahisgutan atuan sa mga kalag nga namatay perfect state lang na pero may replika sa ato kalibutan right so sa ako nagiingon sa miaging pagtuon nato nga usa sa lig-on nga pamatuod nga physical gyud nga langit is sa giingon sa Henesis 1 bersikulo 1 na sa sinugdan gibugda sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan kay nay tulo ka bahin nga langit dito sa Biblia no kanang atmospheric heaven hasta diin nga makaginhawa ang tawo o ang mabuhi ang makaginawa kitag oxygen mo ng atmospheric heaven no ba makalupad ang langgam mulampas na gini ana outer space na gitawag na nato planetary heaven outer space okay nya iniglagpas ana heavens abode na kanabang puy-an na sa Ginoo so ngano man nga kining atmospheric heaven kining planetary heaven lugar man ni location man ni no lugar kaning abode of heaven di lang ni konsepto kundi lugar usab no sa gingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto bersikulo kapitulo 12 bersikulo 2 nga gibayaw ko dito sa langit sa ikatulo nga langit ang paraiso mo na ang pag-ingon ni Pablo si Randy Alcorn usa ka magsulat pod nga usa ka theologian ingon niya nga naay mga dili tumuluong nga mga siyentipiko mga scientist nga doon na sila gitawag nga string theory ni dili ni sila mga tumuluo kini nga mga siyentipiko nagaingon nga gikan ni sila sa mga bantog nga mga universidad no ingon sila nga dunay 7 hangtod ka na pulo ka mga dili ma-observe nga dimensions 7 to 10 unobservable dimensions and likely an infinite number of imperceptible universes mahimo daw nga doon na pay mga universo doon na pay mga lugar nga di matugkad sa tao ang nagsulti ini mga tao nga dili motuo og Biblia dili motuo og Ginoo wala sila konsepto sa Ginoo
posible na there are 7 to 10 unobservable dimensions. So na mga bagay na di pa may balaan. So as a conclusion, gatuo kita nga base sa kasulatan, kung usa ka Kristohanon mamatay, dili pa sila moadto sa eternal state dayon, kay wa pa man ang bag-ong Jerusalem, bag-ong langit ug yuta, kundi moadto sila sa langit paraiso nga gisgutan nga di anaa dinha si Ginoong Kristo nagalingkod sa tuo sa Amahan ug ingon pa sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 8 nga budiretso pagig-uban sila ni Kristo didto. Maunang lugar nga gisaaran ang kawatan ni Kristo nga karon dayon uban kanako sa akong paraiso. Okay? Langit o paraiso nga gisgutan sa Biblia. So, hinatunta madasi kita sa pagpamalandong kung unsa may tabo sa atong kinabuhi kung naa na kita ni Kristo, diretso kita uban kaniya diya sa paraiso. Hinatunta nga ikaw karon nagapamati, basin pirmiro pa nimo ni nga pamati nga naay paraiso nga gilandam sa tanan nga mga Kristohanon nga mga ingon makaingon kita pareho kay Pablo nga para sa ako ang pagkinabuhi mo si Kristo niya kung ang kamatayon mao ang pagdaog kay nganuman kadalagan ng kamatayon tungod kay kung wala ako dinhi nga kung lawas nun nga kinabuhi makig-uban ako ni Kristo sa langit sa paraiso. Pero kung di ka na, wala ka pa nakadawat ni Ginoong Kristo ang Ginoong Manluluwas, dili ka makauban kaniya nining paraiso. Lain ang pagatuan sa imong kalag. Lugar nga gitawag nga impyerno. O kini itambog po ni sa eternal state nga gitawag nga. There will be naay dilaab nga fire and brimstone, no? Muna yang human sa dako nga paghukom. So dawata si Ginoong Kristo sa imong kinabuhi ang Ginoong Manluluwas. Maula ng paagi nga makasigurado kita nga makangadto kini kita niining lugar nga giandam ni Ginoong Kristo kanato. Ngayang giingon, moadto ako aron magandam mong lugar kay mobalik ako aron pagkakuhaon ko kamo aron makig-uban na kamo kanako as walay katapusan. Hinatunta igala nga imo yung inulsulan nimong masala ug dawaton si Kristo sa imong kasing-kasing nga Ginoong Manluluwas. Kay ang kaluwasan gasa, regalo, walay bayad. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong, sa imong kamatuoran gipadayag nanungod sa langit nga naghatag ka namo og kadasig nga mao ni ang lugar nga mo pagatuan nga kini Ginoo makadasig ka namo sa pagpangalagad, Lord, kay ang among mga ginahimo din sa kalibutan ang mga pangalagad dili gyud masayang tungod kay ikaw nagasaan ka namo nga sa baylo sa among mga pag-alagad pagkamatinumanon, Lord, mag-enjoy kami sa uban kanimo sa walay katapusan sa lugar nga mangyandam kanamo. Unta Ginoo, kini dili malimtan namo kundi mahitisok sa among una-una ug sa among mga kasing-kasing makadasig kanamo sa tanang panahon. O kini among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoong Manluluwas. Amen.